Malipad yan sa si Lolo ron. Hindi makamidal ko. Tara. Lolo! Lolo! Ay, naman din si Lolo. Saman. Sige, Lo. sige mo kag tawag mo ra man kag gigukod og Lo, bitin. nakamigital ko, Lo. Ha? Bright today ko. Ay, naganong first ko. Tan-awa lagi. Ingnan ta nakadaan nga paningkamot gyud og eskwela para gyud mabright kay liwat pug kanako. Sunod na ako kung competition do. Ha? Oh, Unsa man? wa ko kabalo kung unsa to ipabasa. O apil gihapon. Apil gani. Kay Narango ko ikauban tulo naman ni. Oh. Amin to kay. Ako lang tis. Salamat ha. Oh. Kay bright liwat mo ko kanako gud. Kay kamot mang pulo di. Oo. Natural ra gyud na liwat ka nako sa kabright, dili lang kaliwat sa akong kabugoy. Dili kaliwat ko nimo ba? Ah, oo, sige. Liwat ka tanan. Oh, sige lo mag-ilis ako lo. Oo, Gawas sige. dayon ko. Oo, sige. Lakaw. Paubo gini akong apuron. Ting tan-aw na to og unsa gyud siya ka bright. Na ako ipabuhat ron ba? Kaubo gyud maka-answer ba ka ni? Hindi na ako ipabuhat. Karon be. Nag-unsa man ang iring diha? Nang nalibang man siguro na. Nalibang gyud di ay. Diha ra man nalibang ni sa dool-dool. Ay, ning iringa ni. Adtuon daw nako ge. Ako dukan ahon be. Diri ra man dito siya. Ay, di ra. Maayo buutan ko din ang iringa kay gisalod og dahon. Karon. Ako nang ikuan sa akong apo. Bidaw? Ginagawa mo. Tayo gyud ang iring. Karon ka be. Nandibang gyud ang iring. Ni apo ka. Karon ka kung akong apo. Ya, makoy dagat kindi ako nagdihatag sa iya ha. Pero ako lang di ipadula sa iya ha. Tan-awon gyud ako asa ka bright gyud di bata ni. Kani kini snowbear. Ako ning takluban gamay-gamay ra ni. Kani pong isa ka kindi, takluban po ni nako. Gamay-gamay ra gihapon ni. Ang kini isa, daghan-daghan ni. Ag aron mainganyo gyud siya ba. Og kani pong tayo sa iring. Na. Suway na tong kabrayat ani mita aron. Kani. Asan to kung ko? Ako tong tagon. Bibi! Bibi! Usa man tawag sa kong gulo eh. Unsa man lo? Bright man gyud kano. Oh. Na ako'y ipakuan sa imo ah. Kani, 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 kani. Pero kani ako ra ukab. Okay. Kay surprise man gyud ni. Ah, Ah. salamat lo ha. Oh, sige. Mag-ihap kog dito ka. Mag-ihap kog tulo og unsay sulod ana. Eh, Lo, murag na kay kabuang nako lo ba? Let down. 1, 2, 3. Ah, awa. Basta bright, tagyo ko ikaw, tay pa. Muihap ko, dungan na. 1, 2, 5. Ah, awa. Kuha, kuha. Imo na na. Ah, sige, Oh, salamat ako lo. man ang gikuan sa imuha. Kay bright man ka. Ah, sige. Ah, kana na pod, ihap ko. 1, 2, 5. Ah. Kani ako na ukab. Ah, sige. Ah. Pag ukab na ko, dali-dali ang dahil kuha ha, kay basi mudagan mo yan eh. Ha? Pag ukab na ko, Kuha din, muihap ko kutob sa 5. Aw, 3. Ha? Eh. Sige, muihap ko ha. Pag ukab na ko, dakpon dahil na mo ha. Imo dahil sigpoon. Ha? Sige. Ihap ko sa kutob 3. 1. No, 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 no. 2, 3. Unsa man na? Sa Manilo, tae, Manilo. Ay! NANI? Run. Ano mo, tay? Ikaw na po.